unsa man ang gitawag nga original sin o sala nga panulundon? Mga igsoon, ang bunyag mong paghugas sa sala nga panulundon. Kay kitang tanan, adunay sala nga panulundon. Walay gipili. Sa unang mga adlaw, sa sinugdanan pa, sa wala pa ang bunyag sa tubig, ang ilang pamagi mo man ang pagtuli. Kaya ang pagtuli mo kahulugan sa paglimpyo aron takos nga mukaon sa dating karnero kay halad sa pagpasaylo. Gani, ang pagtuli mo'y usa ka kinanglanon aron mahimong takos nga piniling katawhan sa Dios. Ang pagtuli sa panahon ni Moses, usa ka sugo sa Dios, usa ka commandment. Ato kining mabasa sa Genesis 17:9 ngadto 14. Ang Dios mingon kang Abraham, kinanglan usab nga tumanon mo sa umabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang kalakinan ninyo ug sa umabot ninyong mga kaliwatan kinanglan magpatuli. Sukad karon kinanglan tulion ninyo ang matag lalaki kun siya 8 na kaadlaw. Lakip na ang mga ulipon nga natawo sa inyong balay nga mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw. Magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo ug kanako. Sama kanato, dili kita mahimong mukalawat sa lawas ni Kristo kung dili kita mabunyagan, di ba? Kay sa panahon ni Kristo, ang tuli gipulihan naman sa bunyag, kanang bunyag sa tubig. Ang tuli pagabuhaton sa ikawalo kaadlaw gikan sa pagkatao. Mao nga kinanglan ang bata bunyagan gyud usab. Meaning gamay pa siya sama sa pagpatuli. Mga igsoon, nganong kinanglan mang bunyagan sa tubig ang matag linalan? Sa Salmo 51:5 nagaingon, dawtan ako sukad, ako mahimugso. Ug makasasala sukad ako ipanamkon. Ang pagbunyag sa tubig mo'y kahulugan sa paghugas sa sala bisan sa panahon ni Noah. Gihimo sa Dios ang paghugas sa sala sa katawhan pinagi sa dakong lunop, pinagi sa tubig. Dili pinagi sa paghugas sa buling sa atong lawas, kundi pinagi sa paglimpyo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinindot nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kanato pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Atong mabasa kini sa Buhat 22:16. Busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa atong pagtulunan Katoliko, ang bunyag dili lang ang paghugas sa salang panulundon. Hinuon aron pagdawat kanimo isip sakop sa simbahang Katoliko. Bisan pa man sa kamatuoran nga mga Protestante mamunyag ginamit ang Trinitarian kana nga formula ang gilatid sa Mateo 28:19. Daghan ang wa mo ilas sa klaro nga gitudlo sa Biblia nga ang bunyag kinanglan alang sa kaluwasan. Kung sila mila pa nini, sila mismo nakalapas sa ka batakang doktrina nga mao ang sola fide. Kaluwasan sa pagtuo lamang. Apan ang Biblia klaro kayo nga ang bunyag dili simbolo lamang, ang bunyag makaluwas. Sa Juan 3:5 nag-ingon, og si Jesus bitubags sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao anak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Ang bunyag lamang ang posibleng kahulugan ini. Ang mga pulong tubig nga ug Espiritu Santo nagpasabot sa aspetong sakramental sa pagbunyag. Sa Mateo 28:19 nag-ingon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan
ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, ug tuloy sila sa pagtuman sa tanan na kung gisugo kanila. Ang mando ni Kristo dili sugyot lamang, klaro gayud kayo nga sugo nga adunay hinungdan, nga adunay epekto. Ang bunyag may resulta sa pagkadisipulo. Pinagi sa bunyag, kita mahimong sidagop nga igsoon ni Kristo. Og mga sakop siyang balaang lawas dinhi sa yuta nga mao ang iyang simbahan. Daghang salamat. Shalom.